Usahay makaingon ta nga unfair kay ang kalibutan. Tungod kay sa kadaghan sa tao niini, kita pagyud ang nahingtungdan sa mga dagko nga problema. Pero timan-an na to, nga dili gyud mahutdan og problema ang atong kinabuhi samtang buhi pa ta. Mao na nga bisan ikaw karon nga nagtan-aw ani akong video, makaingon nimo gyud pud ka nga naa kay problema. Kay bisan ako gani nga naghimo ani nga video, perting dakuan ako problema. Ug usaon ako ni pag-istorya diha sa inyo ha. Pero timan-an na to, nga kung unsa kadaghan sa problema, ingon ana usab kadaghan ang solusyon nga atong ipakita. Magtambo ko og hayahay, pero anaragi hapon sa kalisod walay kahumanan. Ang adlaw mura balik-balik na istorya sa kahilom maminaw. Mga problema sa kinabuhi, way kahumanan, di ta kabiyak, di ta kaikyas. Mga problema sa kinabuhi, dili mawala.